Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Way laing tao din sa likod sa mansyon. Kawas lang kanako. Awas to. Kadili man ko makita ni Corazon. Makigsulti ko kaniya. Ang importante nga mapaabot ko kaniya ang akong gustong ipaabot nga mga mensahe. Having a lastor! Oh. Ang animal. Having a lastor! Ang animal nga kasalim. Ni apas ganako. Bikani, tuulon ko siya. Niya ka naman lagi piling Corazon! Oh. Ipagintay ka ni mami mo, Ilsa! Sarime! Nidool siya na ako. Sara kasalim. Oh, Ipagita ka sa imong inahan! gipangita ko ni Mami. Nga bang niya ka madinis likod din ng mansyon? Gusto kong mag-inusara, tita. Pero may magsakit ang akong dughan kung magsigi kog sudong sa patayng lawas sa akong amahan. Niko, nasa ba yung mga luwa? Corazon! Sige, tita. Ato na ko si Mami. Taras Corazon. Kaganin no? May nakita kong tao di ang napita. Huwag ingat sa ikasulti siya ni Corazon. Hapit ko kanina da. Hala, patay. Nido lang bayot nga po. Makitaan gani ko sa kong gitiguan dito na. Kanon tagyog ka. Hala! Tunay tao di, ha? Kinsa na? Hello? Ha? Oh, uy, tingog sa dakong uwak. Mabayaan ako. Katigalig, signiton ko sa uwak. Maukid ang kwarto ni Corazon. Wa gid sila masayod nga ako si Alastor ang nagkasuodin ni. Ang akong kwintas nga kalabirang sungayan. Corazon, pagmata. Pagmata, Corazon. May nagtawag sa kungan. Maayo kay nakamata ka na. Alastor? Wa ko ikaw makita. Nadunggan ko ang imong paghagok. Maong gipukaw ko ikaw. Alastor? Oo, ako. Huwag tanawa ang akong palibot. Tanawag maayo kung unsay imong makita. Ingon sa... Ani ako karon sa imong kwarto sa inyong panimay, Corazon. Nganong anak ka sa akong kwarto? Nganong nakasuot ka diha? Tungod kay gidawat ko sa imong inahan sa way kasuko. Ang imong inahan ang nagdawat kanako. Tungod kay patay naman di ay ang imong amahan. Tungod kay gipatay mo siya salbahis. Layas diha sa among panimay. Pahawa! Ug ganong mulayas man ko. Nasuod ko na sa bulsa ang imong inahan. Gipatuo ko siya. Nga si Alastor mayong tao ug si Luminos ang dautan. Ug mao'y nagkidnap kanimo. Ug nakalingkawas kagikan sa magkamot sa kaaway nga si Luminos. Giunsa mo pagpatuo ang akong inahan. Giunsa mo, Alastor. Tanawa! Sudo nga pag-ayaw kung unsay imong makita. Hello, Corazon. Dili. Kisundog mo nga akong panagway. Salbahis ka gyud. Bahawa diha sa mong panimay. Bahawa diha. Corazon! Luminos. Isa na ito po mo. Ngano nagila ka? Ikaw ka na naasa.
Aliot! Kilingla kita! Husto ka? Kilingla ko ka. Ang inyong nakita sa inyong atubangan karon, si Alastor nga nagsulob sa panagway ni Corazon. Paminaw, Corazon. Patil mo ang imong inahan kung dili ka magpakita ka na. Ato, doon ako ipakita ka niyo. Aron kagyod mo tuo nga wa kung magtiaw sa akong gisulti. Ayaw pa ba sa luminos ang iyong nakita karon? Remy? Remy, nakabantay ka ba? Oh, gibati mo kong ka, attorney. Ay, kabuglaw yan sa hangin, oy. Ay! Katugon niyo ko, attorney. Katugon niyo ko. Nagkatuog na si Remy. Remy. Ang mga nanagbilar. Nagkatuog usap sila. Ug ako, hingon sa katugon na sa ko. Dili. Dili ko gusto matog. Basinog niya ang mga kaaway ni Corazon. Si Luminos. Pangitaon ko ang akong anak. Gipati ko katulugon. Dili ko nagpagawan. Nakita mo na ba, Corazon? Nakatug na silang tanan. Haring Alastor, imo makong kitawag. May isugo ka ba nako? Aduna, mao akong gusto nga usbon mo ang imong bayon ngadto sa dakong mananap Rakusalim. Oh, matuman haring Alastor. Maayo Rakusalim kay gituman mo ang akong gimando. Nahimo ka ng dakong pangis nga mananap. Lakaw, duula ang lungon sa gisudlan sa amahan ni Corazon. Duula! Nakakita ka, Corazon? Giduol na sa mananap nga Rakusalim ang lungon nga gisudlan sa patayng lawas sa ibong amahan. Unsa may imong buhaton sa akong amahan? Patay na siya, Alastor! Ipakaon ko ang imong amahan sa mananap nga Rakusalim. Ayaw ka na buhata, Alastor! Maluoy ka! Ayaw ka na buhata! Rakusalim! Ayaw ka na buhata! Buhata na akong gimando kanimo! Alastor! Ayaw ka na buhata! Ayaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.